Ngalan sa Amahan, sa Anak, ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa atong Ginoong Hesus Kristo, ug ang gugma sa Dios, ug ang panaghiusa sa Espiritu Santo, manaa kaninyo. Manasab kanimo. Ngaigsuon ining misa atong padayong iampo ang kalinaw sa tibuok kalibutan, ang kaayuhan sa mga masakiton, labi na gitong nataptan sa COVID-19. O naunta masulbad na gining maong pandemic, ang panaghiusa sa mga gobyerno o sa atong simbahan. Ato sang yampo ang atong mga benefactors and donors naunta hatagan sila sa mga grasya ang ilang ikinahanglan karong panahuna. Aron maandam ta sa pagsaulog nining Santos nga Misa, atong hinumduman o hinulsulan ang atong mga sala. Ikaw nga gipadala aron pag-ayo sa mga mahinulsulon, Ginoo, kaloyi kami. Ginoo, kaloyi kami. Ikaw nga mianhi aron pagtawag sa mga makasasala, Kristo, kaloyi kami. Kristo, kaloyi kami. Ikaw nga nagalingkod sa tuos Amahan aron pagpangamaalang kanamo, Ginoo, kaloyi kami. Ginoo, kaloyi kami. Kaluyan unta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan ug pasailuon sa atong mga sala. Dadon unta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Magampo kita. O Dios nga makagagahom og way katapusan nga nagdumala ka sa langit ug sa yuta, patalinghogi nga maluluyon ang mga pangaliya sa imong katauhan ug itugot ang imong kalinaw sa tanang mga adlaw sa among kinabuhi, pinaagi sa among Ginoong Hesus Kristo, imong anak, nga buhi ug hari uban kanimo dihas kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Pagbasa gikan sa sulat ngadto sa mga Hebreo. Ang Dios makiangayon. Dili siya malimot sa inyong nabuhat o sa paghigugma nga inyong gipakita kaniya diha sa inyong pagtabang o pagpadayon pagtabang sa inyong isig ka Kristohanon. Dako ang among tinguha nga atong tagsa-tagsa kaninyo magpadayon sa inyong kadasig hangtod sa katapusan aron matuman ang mga butang nga inyong gilauman. Dili kami buot nga magtapol kamo, kun dili manig-ingon kamo, ni atong nanoo og nagpailob og busa na kadawat sa gisaad sa Dios. Sa pagsaad sa Dios kang Abraham, nanumpa siya sa pagtuman sa iyang gisaad. Kay wala nay labaw pa kaniya, gigamit niya ang iyang kaugalingong ngalan sa iyang pagpanumpa. Miingon siya, isaad ko kanimo nga panalinganan ko ikaw ug hatagan ug daghang kaliwat. Nagpailob si Abraham ug nakadawat siya sa gisaad sa Dios. Kun ang tawo manumpa, gamito niya ang ngalan sa labaw kaniya ug ang panumpa mo ay magtapos sa tanang panaglalis tali sa mga tawo. Buot tinaon pag-ayo sa Dios alang kanila nga mudawat sa iyang gisaad nga dili kayod niya usbon ang iyang tuyo. Tungod niini, gipanumpaan niya ang iyang saad. Busa ana ang duha kabutang nga dili mausab ug niini ang Dios dili mamakak. Busa kita nga nakabaton og kasiguruan uban kaniya
nadasig pag-ayo pagbilin nga malig-on diha sa paglaom nga gitanyag kanato. Gihuptan nato kining paglauma ingon nga angkla sa atong mga kasing-kasing. Siguro kini og kasaligan og milahos sa tabil sa langit nung templo sa kinasulurang alampuanan. Naguna pagsulod si Jesus didto alang og tungod kanato. Nahimo siyang pangulong pari hangtod sa kahangturan sa laray sa pagkapari ni Melchizedek. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Dios. Salamatan ko ang Ginoo sa tibuok kong kasing-kasing. Diha sa pundok sa mga matarong, dagko ang mga buhat sa Ginoo. Matahong sa tanan ilang kaanindo ang Ginoo mahinumdum sa iyang kasabutan sa kanunay. Nahimo siyang bantugan tungod sa iyang katingalahang mga buhat. Mayong maluluyon ang Ginoo, iyang gitagag pagkaon sila nga mahadlukon kaniya. Sa kanunay mahinumdum siya sa iyang kasabutan. Ang Ginoo mahinumdum sa iyang kasabutan sa nagpadala siya kaluwasan ngadto sa iyang katawhan. Gidasunan niya ang iyang kasabutan hangtod sa kahangturan. Balaan ug katahaan galungtad ang iyang pagdayi hangtod sa kahangturan. Ang Ginoo mahinumdum sa iyang kasabutan sa Hallelujah, hallelujah.
anaa kaninyo. Manasab kanimo. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni Marcos. Himayaw ni ikaw, O Ginoo. Usa ni anak kaadlaw ng igpapahulay, nahiagi si Jesus o ang iyang mga tinunan sa kaumahan sa trigo. Samtang naglakaw sila, ang iyang mga tinunan nangutlog mga uhay sa trigo. Busa ang mga Pariseo miingon kang Jesus, tanawara supak sa atong balaod kining gibuhat sa imong mga tinunan sa adlaw ng igpapahulay. Si Jesus mitubag, wala ba kamo makabasa sa gibuhat ni David sa dihang gigutom siya o ang iyang mga kauban? Misulod siya sa balay sa Dios o mikaon sa pan nga gihalad sa Dios. Kini nahitabo sa panahon nga si Abiatar mao ang pangulong pari. Sumala sa atong balaod, ang mga pari lamang maoy makakaon niining pan nga hinalad. Apan si David mikaon niini og iya paganing gipakaon ang iyang mga kauban. Og unya miingon si Jesus, ang adlaw ng igpapahulay gibuhat alang sa kaayuhan sa tao, apan wala buhata ang tao alang sa adlaw ng igpapahulay. Busa, ang anak sa tao maoy magbuot sa angay buhaton bisan sa adlaw ng igpapahulay. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daigo ni ikaw, O Kristo. Usa sa laing kalainan bitaw or timailhan sa taong buutan o sa tao nga yawanon, kining paggamit o balaod. Ang tao nga yawanon, mugamit gyud siya sa balaod, istrikto, unya, iyag yung ipatuman ang balaod, bahala nangadaot na ang tao. Pero kaning taong buutan, gamito niya ang balaod, alang gyud sa kaayuhan sa tao. Muna kay si Jesus, buutan man, ang adlong ipapahulay, gigamit niya para sa kaayuhan sa tao. Niya mga Pariseo, kay mga buangon man, gigamit nila ang balaod sa adlong ipapahulay para pagsaway sa iyang isig katao. Kamo karon, unsa may inyong ginamitan sa balaod para isaway o para ihatag og kaayuhan? Sige. Kanang balaod ayaw pangawat. Mga ana, ayaw pangawat. Balaod mo na. Nya, og na ay mangawat. Unsaon imo paggamit ang balaod? Ayaw pangawat. Nya, naay nasakpan ni mong kawatan dos niyong balay. Ang saon ni mong paggamit ang ayaw pangawat? Para imo siyang ipapriso? O para imo siyang tudluan unsay maayong buhaton sunod? Oh, kana, tudluis siya unsay maayong buhaton sunod. Yung na sa sunod, ayaw na pag-agis bintana. Agi dito sa pultahan. Yung siya nga naman, ma'am, yung siya, gidili man ang pagpangawat. Ana. Yung siya niya, ma'am, kaning akong nadang mga alahas ni mo, kaning imong kwarta, yung siya, ah, dadana na, okay, rakay na. Basta sa sunod, ayaw nag-agi dito sa aning kuan, pultahan, sa bintana. Kay, masamad pa ka dito, niya nakaguba kag mga balay, pertira ba namong gastuan ng bintana, imuras ang giguba. Di man ka makagasto, anak. Anak, makagasto, hinoon mi. Imo pa may gikawatan, imo pa yun may pagastuhon. Anak, no, nindot kayo. Niyan ka ng kawatan, mubalik pa na sa inyo, di na. Mubalik yun, kay buutan kay ka. Mubalik na siya.
balik-balikan juga sekawatan. Pero dili na siya muagi lagi sa kuan, muagi sa bintana. Kay kahibaw man siya na kung manuktok lang siya, imo magin siyang dawaton, kay buutan man kakayo. Ang resulta, din agito siya mangawat. Mauna, ang balaod gamiton para sa kaayuhan sa tao. Kay kung magsigito siya at pangawat, makapunta tong tao nga mupatay kawatan, mapatyan gin siya. Ana, nyaron ko nang imong bana nangabit, kanang thou shall not commit adultery. Kung sao man animo paggamit. Ah, sige, balaod magyapo na. Nya nasakpan mo imong bana nangabit. Kung sa may maisultin, nang makaayo sa imong bana niya, makaayo sa iyang kabit. Ang sao man, ambot lang. Well, di ko kamawa na. Kamoy huna-huna, ana. Ang sao na ninyo. Ano ako mo sa inyong pabuhaton o rule, ana. Mailhan lagi na. O masuko gani ka, sa ito pa buangon ka nga pagkatao. Buangon, yung masuko ka. Oo. Oh, pariharagon na sa pariharagon na sa kanangkuan ba? Magbutang ko ron og duha ka buok lata. Lata ba? Nga naay bas nga gagmay. Ang usa akong gibubuan og tubig. Ang usa gibubuan akong gasolina. Magdakag kayo. Hay may musiga ato. O simple ang angkarin di ay tubig. Di yun. Sa ato pa, dipindi kung sa inaasod nimo. Kung ang naasod ni mo, kayo, inig-anas kayo, sila o gina. So kung ang naasod ni mo, na ay kasuko na daan, na anay yawan on diyang kinaiya, inig-amot ana, igduslit ana, sila o gina. Pero karindi ang mabugnaon ang huna-huna, kay tubig ang na buo-buo, mapahong nala ng imong suga, di ang kanang imong kayo, siging no-no, di aron, musiga, di, gina musiga. Nato pa kanang tao nga bisag lud-an ang naong, dili gyud mo reklamo, mo smile ra, Dios no na. Kanang tao nga imo lang ganing sigahas imong mata, masuko na, buangon na, yawan o na. Eh kuno, so, testingi ko nog totoo ang naong anang tupad nimo, kan totoo iba. Nya man rapor ra gana, mayngor ra gana, na nasipyat kag pangluwa dai. Ada ba? Wala ra gana, kana buutan kada pag patak muluto, pakko di karon kana buangon na siya. Pila ka buok din hininyo karon ang tinuod yung buutan. Taas ang kamot. Ambot lang. Apil sa ning nagwali. Ambot lang. Muna, unsa may atong misyon. Nihatag ang Ginoo nato matod pas unang pagbasa o panumpa. Nga akong padaghanon ang imong kaliwat. Kinsa iyang ipanumpaan? Si Abraham. Kinsa man si Abraham? Usa ka taong buutan. Tahog yun siyang buutan. Nagsunod sa Ginoo. Yan, niingon din ang Ginoo, padaghanon ako ang imong kaliwat. Yan, ni daghan yun kuno ang kaliwat ni Abraham. Gani, ni gawas dito ang pinakabuutan niya na kaliwat nga mao si Jesus, nga gitawag na tug santo ninyo, nga gitawag sa unang pagbasa, ang pangulong pare. Unsa man ing pare? Sa ako nang gi-explain ninyo sa una, ang pare, unsa man na siya? Ang tao nga magsigig ampo o magsigig antos. Ampo o antos. Naman ro'y greeting na mo sa kanang text-text bayan. Amping, ampo, ano? Amping, ampo. Ang ako sa naandan, sa paras pare, ampo, antos. Ana. Muna siya. Kinsa man nyo din ang kusog kayong muampo o muantos. Taas ang kamot. Naiuban din hi, kusog kayong muampo aron mawa ang iyang pag-antos. Magsiging ingon, Lord, wag tangan, ang tao niya akong pag-antos. Ah, dili ka pare. Dili ka pare. Nanong imong mangwagtangon imong pag-antos, nakabahin man as imong pagsunod sa Ginoo ang pangulong pare. Muna si Abraham, mituo siya niini, og nag-antos siya, nagpadayon siya siyang pagkamaampuon og pagkamainantoson, natuman gyud ang saad sa Ginoo. Muna kining saad sa Ginoo nato nga iyatang ayuhon sa atong tanang mga sakit, iyang papahawaon ang mga yawa, mawa ra pod na matuman ra pod na siya kon kamao na gitang mo ampo og mo antos.
dili masoko. Nga gamito ni nato mga balaod sa kalibutan aron paghatag o kaayuhan sa katawhan. Sama anang ingon nga ayaw panikas. Ayaw panikas ba? No. Nga, gitikasan magagutlanan, gilahap mang imong yuta. Nga, kanang word na ayaw panikas. Unsao na nimo paggamit? Okay. Ha? Para sa kaayuhan sa imong isig katao, mukiha ka nga dos barangay, mukiha ka nga dos korte, aron imo siyang kuanon, imo siyang tagag penalty. Kung gusto jud ka nga maayo ang iyang kinabuhi, puni ang iyang gitikas. Oh, kung ang iyang gitikas nimo 1 meter, himuang 2 meters. Lige. Testing eh. Diba? Hotdo nagkuha imunta ng yuta. Anya, ang saman, ang iyang gibati, pag himo ni ana, ang saman, makaayo niya o dili? Makaayo, kaya nidako man niyang yuta. Nga ikaw, ang saman yung hitabo ni mo, mag-antos ka. Nga sa pag-antos na ni mo, nahimo na kang pari, makaluwas na pag-antos. Natanawa, diba, ditsod yung kas langit, anak. Ikaw niya pa, dir, akong yuta. Ay, di man sa to imong yuta, sa Ginoo man to. Ang tinuod gud niya tong yuta, tuas gingharian sa Dios. Tua dito ang tinuod na tong kabtangan. Tua dito ang tinuod na tong puloyanan. Dili din he. Muna, ayaw na lang paghago-hago o pangilog anang yuta din o pakig-away anang mga yuta din he o mga kabtangan din he. Kaya di ni mo'y tinuod na wealth, di sa ni mo'y tinuod nga life. Mauna, ang saad sa Ginoo, makasulod ta sa iyang pahulayanan. Basta, kamautang musunod sa iyang balaod sa gugma. So, tanang balaod, butangan na gina gugma, makaayo na gina. Bisan gani ka ng balaod nga, kuan? Ma-approve ng balaod nga LGBT? Approve naman na ano? Approve na ba na? Approve na no? Makadaot man gina siya kay ang gidesign ana para man sa same sex marriage. Gamay ra man diang portion na moingon nga aron marespetuhan ang tanang genders, human respect. No, gidesign gina siya para maka-engage ta og same sex marriage legally speaking. Ana, aron wa na discrimination. Kay wa na may discrimination kay ngano man og magtipon mo pulos babae, respetuhan naman mo. Magtipon mo pulos laki, respetuhan naman mo. Kaya na may balaod nga di back up ninyo. Ana mo na. Mamo na sa ikuan, gender equality. Mamo na ilang pong ana. Pero dunay mas maayo pa ana. Nga imong ma-identify ang imong sexual orientation aron duna kay point of reference unsang salaa ang imong likayan. Kung ako laki ko og lawas, nya gusto maibog ko sa akong isig kalaki, magbantay ko ana. Kay ngano man makasaha ko anang dapita. Kanay nindot. Awa mo nindot eh. Kanamang babae ka, unya maibog ka sa imong isig ka babae, sa ato pa, ang imo daing bantayan ka ron, nga di ka makasalaan na, maglikay ka mo, distansya ka, mag-social distancing ka sa imong isig ka babae. Para gus COVID, kung nahibaw ka nga COVID na siya, you should have social distancing. Unya grabe na gud ang COVID, isolation, quarantine. Mag-retreat ka, mag-recollection ka, aron ma-deal na nimo ang imong sexual orientation. Awa mo kay bawag yapon. Muna, mangutanan na ako sila pa din. Mabalaan ba ng LGBT? Nako, yes. Isa ka na mga gahomosexuals. Nako, yes. Ang sa may buhaton, mo-realize lagi sila o muangkon na kining akong sexual orientation, posible ni nga mudaan ako ngadto sa sala. Nga kay gusto man kong malangit, bantayan ko ni, antusan ko ni. Paragod na ako agad, dali man ko maibog og babae. Bagay siguro karon naibog na ko sa usan ninyo diha. Inana, no? Nga kay naibog man ko, o nga pari man ko, oh, di dyan ko mupaduol ni mo. Kay mupaduol ko,
maibog sa niya ka na ako, simba ko lang. Di, pagkadakong develop na hinoon, o niya, maayo ka na siya, makaayo na sa akong ministry si pare. Dili, o niya, kung mapaubsanon kong mudawat niya na, matuma na ko ang balaod sa Ginoo dinhi sa akong sexual orientation. Ana na siya. Nagwa man mo mo sabot yapon, no? Nagino lang. Nindog na ta. Mga igsoon, uban sa atong Ginoong Hesukristo nga sa kinasingkasing nagsaad ka nato nga muuban hangtod sa katapusan sa kalibutan, masaligon kitang mudangop ngadto sa Dios pagingon, Amahan, patalinghugi kami. Amahan, patalinghugi kami. Alang sa simbahan nga nagpakaylap sa maayong balita na pinaagi sa atong mga pag-ampo, mabungahon kining mutuhop sa huna-huna sa mga tao, mag-ampo kita sa Ginoo. Amahan, patalinghugi kami. Alang sa mga nangulo sa mga kanasuran na kinasingkasing silang moserbisyo sa ilang isig katao, mag-ampo kita sa Ginoo. Amahan, patalinghugi kami. Alang sa mga masakiton nga nataptan ining COVID-19, nga makabaton na o hingpit nga kaayuhan, mag-ampo kita sa Ginoo. Amahan, patalinghugi kami. Alang sa mga nagalagad sa mga masakiton o gubang hutong sa katilingban, nga makabaton kanunay o grasya sa paglahutay o nga mapanalipdan sila, mag-ampo kita sa Ginoo. Amahan, patalinghugi kami. Alang sa sulugoon sa Dios, Teofilo Kamumot, obispo, nga mabayaw na sa kadungganan sa altar, mag-ampo kita sa Ginoo. Amahan, patalinghugi kami. Alang sa mga proyekto dinhi sa atong simbahan, na pinaagi sa pangama o pagiya ni San Vicente Ferrer, magmalampuson o mahumanunta, sumala sa atong mga giplano o gipangandoy, mga muyo kita sa Ginoo. Amahan, patalinghugi kami. Alang sa tanang mga benefactors o donors sa atong simbahan, na mihatag o pinansyal o lain-laing hinabang, o alang sa managrabaho dinhi sa atong mga proyekto, nga tagan unta sila sa Ginoo o daghan pang mga grasya sa ilang kinabuhi, malikay sila sa mga kadautan o mulampos unta ang tanan nilang mga paningkamot, mga muyo kita sa Ginoo. Amahan, patalinghugi kami. Alang sa tanan nga mipanaw ni ining kalibutana, nga pinaagi sa atong mga pag-ampo, maangko na nila ang mahimayaong laraw sa Dios. Alang kanila, nga mao ang kinabuhing dayon, mag-ampo kita sa Ginoo. Amahan, patalinghugi kami. O Dios, Ginoo namo, nga gihigugma namo pag-ayo, dawata kining among mga pag-ampo nga gituboy namo nganha kanimo uban sa mapaubsanon nga kasing-kasing pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Amen. Daigon ikaw Diyos sa tanang kalibutan, kay gikan sa imong kamang gihatagon, nadawat na mo kining amo gihalat, ang panugbino nga abot sa yuta, hugi na masakamot sa mga tao, mahimo silang kalanong sa kalagalang kana. Mga igsoon, pag-ampo kamo aron kining ako o ang inyong sakripisyo,
Dawaton unta sa Dios Amahan makagagahom sa tanan. Dawaton unta sa Ginoo ang sakripisyo gikan sa imong mga kamot. Alang sa pagdayeg ug pagimaya sa iyang ngalan ug alang usab sa atong kapuslanan ug sa tibuok niyang santos nga simbahan. O Ginoo, itugot kanamo nga magkanunay kami pagkalawat ingon sa angay kaysa matag sa ulog namo niining Eukaristiya, imong gipadayon ang buhat sa among kaluwasan. Pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manausab kanimo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Amon ang ibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoong atong Dios. Angay matarong. Santos nga Amahan, Dios nga tunhay, makagagahom sa tanan, angay og matarong gayod nga magpasalamat kami kanimo kanunay og sa tanang dapit. Kay pinaagi sa imong hinigugmang anak, imong gitukod ang among banay sa katawhan, pinaagi kaniya, imo kaming giuli nganha sa imong kasamahan, tungod sa imong kaluoy. Busa matarong nga ang tanang mga binuhat mag-alagad kanimo, ang tanan mong mga tinubos magdayeg kanimo, o nga ang imong mga santos magpasidungog kanimo sa hiniusang kasing-kasing. O busa uban sa mga anghel o mga santo sa langit, nagasangyaw kami sa imong himaya, duyog sa ilang wayhunong nga pag-awit. Santos, santos, santos nga Ginoo, Dios sa kagahuman, puno ang langit o yuta sa imong himaya, usana sa kahitasan, daigon ang nagaani sa ngalan sa Ginoo, usana sa kahitasan. Santos gayod ikaw o Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos, ipadala ang imong espiritu aron pagsantos nining mga gasa aron mahimo kini alang kanamo nga lawas og dugo ni Hesukristo ang among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon mikuha siya og pan, mipasalamat kanimo, mipikas og mihatag nini ngadto siyang mga tinun-an og miingon, dawata kini ninyo nga tanan og kan-a kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon mikuha siya sa kalis, mipasalamat kanimo pag-usab mihatag nini ngadto siya mga tinun-an og miingon, dawata kini og panginom kamo nga tanan gikan niini kay kini mao ang kalis sa akong dugo sa bag-o og tunhay nga kasabutan, ang dugo nga iula alang kaninyo og alang sa tanang mga tao aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Si Kristo namatay, si Kristo nabanhaw, si Kristo mubalik nganhi. Aron paghandom sa kamatayon o pagkabanhaw ni Hesukristo, nagahalad kami kanimo Amahan, ining pans kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip na ngayon nga muatubang ug mualagad kanimo. Himo ang kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo, magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan, himuang nga mahingpit kami diha sa gugma, uban ni Francisco ang among papa, ni Jose ang among arsobispo, ug sa tanang mga pari, mga relyoso o mga aktibong nagalagad sa simbahan. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay, labi ng among gihandom karon. Malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy, dad-a silang tanan sa pagsud-ong sa kahayag sa imong naong. Kaluy-i kaming tanan nga niya nagsimba karon dinhi ug kadtong nagsimba diha sa online nga mga misa. Himua kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay, uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, uban kang San Jose ang iyang putli nga bana, uban sa mga apostoles kang San Pedro Kalungsod, San Lorenzo Ruiz ug sa tanang mga santos
nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan, uban kanila, amo ikaw nga daigon, ug amo ikaw nga himayaon, pinaagi ni Hesu Kristo, imong anak. Pinaagi kaniya, uban kaniya, ug diha kaniya, gihatag nganha kanimo makagahom amahan, diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog ug himaya hangtod sa kahangturan. Amen. Maghiusa kita pagsangpit sa atong langitnong amahan, ginamit ang mga pulong ni Hesu Kristo. Mangayo kami kanimo Ginoo, nga imo kaming luwason sa tanang dautan. Hatagi kami sa kalinaw niining panahuna aron tinabangan sa imong kaluoy. Mahalikay kami kanunay sa sala ug mahilayo sa tanang kasamok samtang nagapaabot kaming malaomon sa pagbalik ni Hesu Kristo, among manonobos. Kay imo man ang harian ng gahom ug ang himaya hangtod sa kahangturan. Ginoong Hesu Kristo, nag-ingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw, ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw, ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang among mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan. Og sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw og kahiusa, ikaw nga buhi og hari, hangtod sa kahangturan. Amen. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay, manaa kaninyong tanan. Manasab kanimo. Atong ipaambit karon ang timaan sa atong panag-inig sunay. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaloy kami. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaloy kami. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, hatagi kami sa kalinaw. Mga igsuon, kini ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan. Bulahan kitang tanan nga gidapit alang sa iyang santos nga bangkete. Ginoo, dili ako angay ang kalawat kanimo, apan ipamulong lamang, mamayo ako. Espirituhanong pagkalawat. O Jesus, nagatuo ako nga matuod kang anaa sa labing balaang sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa tanang butang og nagtinguha ako sa pagdawat kanimo sa akong kalag. Sanglit dili man ti ka madawat karon sa paaging sakramental, umarika sa akong kasing-kasing sa espirituhanon nga paagi. Gihangop ko ikaw o gihiusa ang akong kinatibuk ang kaugalingon diha kanimo. Ayaw itugot nga mahimulag ako kanimo. Amen. Ang lawas ni Kristo. Amen. Amen.
one bread, one body, one Lord of all, one cup of blessing which we bless, and we, though many, throughout the earth, we are one body in this world. Magampo kita. Hup nga kami Ginoo sa Espiritu sa imong gugma, aron kami nga imong gibusog sa usa ka pan nga langit nun, imong himuon nga managhiusa sa usa ka gugma. Pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Oratio Imperata. O Dios, among Amahan, misangpit kami kanimo niining panahon sa among panginahanglan, nga unta mapanalipdan mo kami batok niining COVID-19, nga mikalas na sa daghang mga kinabuhi ug mitakod na sa daghang mga katawhan. Nangaliw po kami sa imong grasya alang kanila nga gitahasan sa pagtuon sa kinaiya niining maong virus ug sa pagpakgang sa dugang pagkuyanap niini. Giyahi ang mga kamot o lamdagi, ang mga hunahuna sa mga batid sa medisina nga mag-alima unta sila sa mga masakiton, inubanan sa kaantigo o dinuyugan sa paghigugma. Tabangi usab ang mga kawani sa lokal o nasudnong pangagamhanan o mga pribadong ahensya nga nangita o kasulbaran sa maong epidemya. Nangaliw po usab kami kanila nga natakdan sa maong sakit nga mahibalik unta dayon ang kapiskay sa ilang panglawas. Ihatag kanamo ang grasya sa pagbudlay alang sa kaayuhan sa tanan ug sa pagtabang sa mga nanginahanglan. Kini among gipangayo pinaagi sa among Ginoong Hesukristo imong anak nga nagapuyo ug nagahari uban kanimo dihas kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Maria, panabang sa mga Kristiyanos, iampo mo kami. San Rafael Arcangel, iampo mo kami. San Roque, iampo mo kami. San Lorenzo Ruiz, iampo mo kami. San Pedro Calungsod, iampo mo kami. San Vicente Ferrer, iampo mo kami. Manindog. Usa sa mga nindot nga gasa nga atong nadawat karon mao ang kabalaan sa kinabuhi, holiness of life. Ang ato lang buhaton nga ato gyung gamiton ang mga balaod, tanang balaod alang sa kaayuhan sa tao. Aron maluwas, lawas og kalag. So pahinomdom sa makausapa aron mga disseminate po ni ninyog tabang nga naay General Assembly og mga adlaw dinis atong parokya alang sa mga sakop sa PPC, PFC, sa atong mga chapel leaders, sa mga leaders sa mga organizations, mandated organizations og sa atong mga kofradiya dinhi, mga leaders mag-meeting taugma. Tawagon na itong General Assembly alas 7:30 sa gabi. Inaot nga inyo sa ning ipahibaw sa inyong mga nailhan nga sakop na ining akong gisgutan ng mga tao. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manausab kanim. Og manalangin kanato ang Dios makagagahom sa tanan, ang Amahan, ang Anak ug ang Espiritu Santo. Amen. Amen. Gihalad na ang misa ato ning padayonon pinaagis pagpalambo sa gugma, kalinaw ug panagdait ni Kristo. Salamat sa Dios. Sa Dios. Magambahan kita karun, mga anak sa Dios, nabulahan kitang tanan sa iyang bindisyon. Atong daigo ng Amahan, ng Anak ug Espiritu Santo.